mga boss no, padulong mi karon og Dumaguete kay dito may manghagit og 3v3 basketball. I-represent na mo ang Mindanao. Yeah. Pero kung wala tayo makita dito, atuan na lang ilaag. Walaag na lang mi. Then after laag, balik ka pagkadayon dahil wala yung makakaya sa tuwang puso. Awat tayo mo ta. Mga laag na lang ta. Kailan man na, kaya mo sukol kay na mudula. Sumoto mga boss no mo biyahe mig Dumaguete City kay manghagit mi og basketball 3v3. Gikan diri sa Siquijor mo sa kay mig Ocean Jet para dali lang mi moabot dito sa among adtuan. Ang ginaingon nila kaning Ocean Jet kay mao daw ni siya ang jet diri sa ocean. Kay og sa air pa ni airplane man. Anyway, nonsense na kayo atong gistoryahan mo nang manulod na lang ta diri sa sulod. Pangitaon na to atong lingkuranan para natay kalingkuran. Samtang si Barjong ug si Mr. Lim nagdula-dula, ako pod natulog while gadula. After 45 minutes, niabot dayon mi diri sa Dumaguete. Ingani kapaspas among biyahe. Sabay gawa sa mga varsity nga gikan pa og Mindanao. Mura lang ni silag mga tarong pero wa jud ni sila mga hanaw. Siyempre, basta varsity player, sundoon jud na nga naka-banner. Pero nakalimot ko, loki ra man dayon among pagka-player mo na among pangalan, gisulat lang sa paper. Hey, sis! O diba? Ingana ra ka simple among mga tirada diri ah. Be humble lang gud kumbaga. Sabay sakay dayon diri sa van. Unya stretching lang gud ginagmay bisag wala pay dula para dili pa maulan. So nakita ninyo gi-exclusive na namo ning van. Kami lang makasakay ani, kami ang varsity. Mangita mig mga kalaban diri sa Dumaguete. 3v3. Na-amaze lang jud ko pagbiyahe na mo diri sa Dumaguete. Kay aside sa nakita na ko ilang mga university nga gitukod dugay na, naapod sila yung mga baywalk nga dool sa dagat nga hastang atsupa. After na niabot din mi sa among hotel. Ayaw lagi mong kumpiyansa kay kani among pagka-varsity, loki lang ni pero di ni basta-basta. Kaluyan sa Ginoo na pod mi saktong transportation ug accommodation para sa among comfort zone. Pero ayaw lang mo katingala nga girikisa mi pag-ayo diri sa gwardiya. Kay dili pod biya kasaligan ni mga pormaha. Mas nindot man jud pod nang di sila makumpiyansa kay daghan na pod biya mig record na buhat dito sa amoa. Ni sakay mig elevator padong sa second floor. Kay diri nimo makita nilang restaurant. Mukaon pod din tawo ng mga varsity kay gigutom sa biyahe. Pero syempre kaya tong kaon quickie bali 3 hours lang, este bali 3 minutes lang mo na manglakaw na wadto na ta sa atong room para makapahuway na. Musakay na pud tag elevator kay nga atong room located ban sa 4th floor. Okay. Sulod. So mga tulog sa tadaan bago ta mangita og kalaban. Okay? Gani, sige tulog sa ta. Dili na yung mga bag na to. Karon kay nakatulog magsakto ang mga varsity. Wala ta among dula diri sa Dumaguete.